Mayong gabi na sa mga hinigog ako mga pensionan. Labaw sa tanan sa among mga dinapit. Salamat kayo na sanog sa hangyo o imbitasyon na mo. Ang tumong nato din pagtuon ragyod na sa pulong sa Diyos, di ba? Wala tayo gipresentar na relihiyon. Di jud mo kamati na nagpresentar ni og relihiyon na kining Sabadista o Seventh Adventist mao gini ang relihiyon tinuod. Wala ta magtandog og relihiyon. Ang ato dinhi mga kamatuoran o doktrina sa Dios nga naa sa Biblia. Muna ito tutunan. Unang salamat. Ikapila na ganini? Ika-4. Kakatauno ng bata o katubaguan na gini ba? Karon, sumala sa atong ipamatundaan, atong ipapalo, na doon na tayo mga portion sa question and answer. O niya, kung doon na magkatubag, nagpasabot lamang nga kini, nakadumdong or naminaw din siguro kay nakatubag man. Pwede ang ganda pangutana na ay cash na premium. Karon, ang atong unang pangutana ay priority ayaw sa tubag no. Bilisan ko na be. Unsay uluhan nato kagabi? Correct. Puloy-anan sa mga linuwas. Muna itong giton-an gabi. Okay. Naikwarta ni Pumilo Joy kay sinuwa tani. Nagay premium cars, no? Okay, sunod. Kay 5 man ikapangutana ang atong ipasuport kada gabi. Pero ba tayo na to, ha? Ang atong pangutana sa makaron magtuon ta. Ang atong pangutana karon, aw atong giton-an ron, ugma ni nato ipangutana. Okay. Kini nga pangutana kagabi ini, posible si sister, di ginindahong katubag, wala man sila din. Kasi nga lang mo sister, si Anida. O lagi, sayang kayo. Pero sige lang. Ugma, kung mangutana ka, ang ato ipangutana, ang ato karon nga giton-an. Okay, sunod, ikaduha ka pangutana. Pila man naghisgot na gabi o kaligot-got sa Diyos o hampak sa Diyos. Ang gihampak sa Diyos ang tanang katawhan. Apil ang matarong. Kaso kaya matarong, doon na siya i-prepare nga para dili may gos hampak. Ang may gos hampak ang dautan. Ang pangutana mo ni, pila man kahampak ang ipahamtang sa Diyos? 7. Okay, 7. Kaya ito. 7 kahampak, no? Okay, dili na sa. Magkabay-kabay-no. Unsa kahampak ang inyong nadumduman nga ipahampak sa Dios? Beyo siya kahampak. Katong giyabo ang panaksan sa manulunda, kaya ang manulunda isugo sa Dios
sa pagpayabo siyang panaksan o ang sulod sa panaksan dili sa bos iluwas bangos. Ang sulod sa panaksan kayugot o kasugo sa Dios. Sa diha nagisugo sa Dios ang manununda sa pagpayabo. Unsa may imong nadumduman na kay premyo nga hampak nga giyabo sa manununda. Unsa nga hampak? Ha? Okay. Tagay-joy. Ang ikaduha ka hampak giyabo sa panaksan diha. Giyabo sa panaksan ang panaksan nga puno sa kayugot sa Dios giyabo dito sa dagat o ang dagat daw sa kani nahimong dugo. Okay. Sunod, ikatulong ka pangutana. Unsa pay lain hampak nga inyong nadumduman? Gawas atong kay pito man isa pa man to. Sa pay lain, be? Ang uyan mahimong ay. Ha? Sige. 50 ka kilo. Correct. Sa katapusan hampak, ang dibugo sa Dios. Dito giyabo sa Dios ang iyang kasuko. Ha? Giyabo ni sa Dios ang iyang kasuko. Ikapito sa ibabaw sa hanginan. O gitagaan sa Dios o kagahong milinog ang tibuok syudad. Tibuok kalibutan milinog. O dunay nagtinabukok na ulan nga ang ibog aton 50 ka kilos kabuk. Kaya na to na? Sayunan ka? May talithi ulan god. Ulan? 50. Okay lang itong 50 o pasano ni mo puniton diri sa kasada. Gibundak man. Gibundak sa imong ulo. Pas ilang? Kaya ata. Ha? Diba? Pasuklayra na. Okay. Kamu di anak, usap pa lain nga ampak kay dumduman. Kamu? Be? Ha? Suba, nang sang suba? Suba. Okay. Ang tubig, kay duha man kun kapanaksan ang giyabot dito sa dagat. Ang tubig ang unang giyabot sa dagat, o ang tubig sa dagat ay dugo. O ang ikatulo, giyabot dito sa kasapaan, o ang tubig nga dili na dagat dahil mong dugo. Tagay pa ito. Katapusan pangutana, ikaw pa. 50 pesos ang premium ani. Ha? Paminaw ha? 50 pesos. Paminaw ha? Katapusan ni nga pangutana 50 ang premium. Asa mabasa nga kapitulo sa Biblia ang atong gihisgutan nga paminaw ha? Asa mabasa sa Biblia ang atong gihisgutan nga gibuko sa Dios ang pito ka hamba. Asa sa Biblia sa basta sa Pinadaya. Pinadaya kapitulo unsa? Ha? Kapitulo 21. Dili. Kapitulo bersikulo ng imong gingon. Ang kapitulo Pinadaya kapitulo 50 ni. Dili. Ha? Kapitulo 16. Pinadaya Kapitulo 16. Mabasa na to ang pitong hampak. So, patra ang nansiran. Karon, niini nga gabi igsoon, ni ata kay ikaupat naman ni kagabi, unom naman ni kagabi, unom ra kagabi, gani, dunay duha ka usa kagabi nga, ato na ni ikotlo ang duha ka. Karon igsoon, ang atong uluhan, paminaw mo, ang uluhan na to ron, kay ikaupat naman ikalima ugma, ikaunom sa Birnis, matapos na ni pagkasabado. Ang atong uluhan ron, ang mga pagkaon nga gitugot sa Dios, ug doon na sa pagkaon nga wala itugot sa Dios. Bani atong uluhan mga pagkaon ay nga gitugot sa Dios. Buti pa sabot, kanang moingon ka pagkaon nga gitugot sa Dios, doon na di ay makaon nga dili itugot sa Dios, pero makaon. Ay butan ako. Bisan ang indrin, mainom dili. Ha? Mainom, correct. Basta magkikog. Ha?
Basta mag-inom. Ang inrin mainom, pero dili Ilimnon. ilimnon. Di ba? Kung nabantayan na to, doon ay ipakaon sa Ginoo, doon ay makaon sa tao nga dili itugot sa Ginoo. Doon ay mainom sa tao nga dili itugot sa Ginoo. Ibutan ko sa tubig. Ang tubig sa kanal, mainom dili. Mainom, pero dili imnunod. Sabi ka imnunod ng daghang tiki-tiki. Mana ito mataya? Muna yung itong tunan karon. So, unang bersikulo. Genesis, Kapitulo 9, versikulo 3. Paigo na to, sa di pa mga alas 8, kumana ni. Pero kumainat mag-yun, pinakataas ng alas 8. Genesis, Kapitulo 9, versikulo 3. Ang darang butang nga nagalihok ug buhi mahimong kalanon alang kaninyo. Ang tanan butang, matay na to ha. Ang tanan butang nga naglihok, kaya doon na may butang di mo lihok. Ang tanan butang nga nagalihok, mahimo ni kalanon ninyo. Kung sa mali, rayon. Ingon sa mga utan o mga balili, Mga balili. ihatag ko kaninyo ang tanan. Okay, ihatag ko kaniyong tanan. Muhilihok mo na ka ng batong, mulihok mo na, balili bunga. Nga naman di mo, muna ko una kada adlaw, kung pa na mulihok, di na musuli. Sa ito ba maglihok? Pero di lang di mo makita na ginhawa. Pero kita di mo na nga, nagalihok. Ato di sulbaron. Doon ay dito sa Biblia ha. 1 Corinto Kapitulo 10, versikulo 13. Ato ning tagaan o pagtaga. Kaya doon ay uban, nagtudlo na ini, ilang tiksing nga, lahat po ng ilang explanation. 1 Corinto 10, versikulo 23. Ang talang mga butang ikatugot, Ang tanang butang, itugot. apan dili ang talang mga butang makaayo. So doon ay butang itugot, pero dili makayo. Padayon. Ang talang mga butang ikatugot, apan dili ang talang butang magapalikon. Doon ay butang itugot sa Ginoo, pero dili ni makaayo. Doon ay butang itugot sa Ginoo, pero dili makabalikon. Ang uban maingon, ato ning sulbaron, ato ning tagaan butaga. Okay. Before nato na explicar, Mateo Kapitulo 15, versikulo 11. Basaha ang Biblia. Okay. 15:11 si Mateo. 11. Dili ang magasulod sa baba mao ang magapahugaw sa tao. Dili ang musulod sa baba, mao na makapahugaw sa tao. Unsa man day makapahugaw? Dili ang maggula sa baba kini mao ang magapahugaw sa tao. Ato ni Matayan, doon ay upan ang ilang teaching no? Ang ilang tudlo na nga basta musulod sa baba sa tao, pwede. Dili na makapahugaw. Manay ato Matayan ha, tudlo na po na nila. Ang ilang gipanudlo nga basta dili isuka, pwede. Pero ito ba na yan? Nga ang tanan butang, itugot, apan dili tanan mapuslanon. Tanan butang gipalikon, tanan butang itugot, apan dili makapalikon. Ang ilang hunahuna, kung mukaunta sa mga butang nga gidili sa Ginoo, pwede na nato kanon basta dili isuka. Kung sa isulti, kay ang magasulod sa tao, kung dili maoy makapahugaw, kung dili ang magapagula. Ang drive din sa upan, basta isuka, man na may hugaw. Apanagdi. Versikulo 17, basa. 17. Wala ba ninyo palandunga nga bisan unsang magasulod sa baba, wagi lamang sulod sa tiyan. Okay. Gayud sa Ang ilang muna-una, basta musulod sa baba, ari naman ikarga na sa tiyan. Unya kung panahon na sugos lawas, imor mag-i-discard ka. Sa ito pa pwede, sa ilang muna-una, kanamitan, inom ka, makahubog. Basta nilisog ka. Di rin naman sa tiyan. Hindi ka human, ipangihi naman. Katuwa kong uyuan, grabe dito ka pilosopo. Akong istoryahan. Tatay Inos may ngalan na to. Tay Inos.
Hulong na tayo ng pag-inom tayo. Hindi, ang katarungan ni Dater, abili mo, muinom mga ilang manok, di mangihi. Grabe katarungan. Muinom mga di daw ang manok na di mo ihi. Kita ba di mo inom na ato naman ihi. Mo na iyang katarungan. Wala mo ang bersikulo, wala ba ka mo masayod, wala ba ka mo kasabot, nga ang tanan mo sunod sa baba, magasunod sa baba, magapa, musunod sa tiyan, igait sa nakini. Bersikulo 18. Apan ang mga gula sa baba, anak gikan sa kasing-kasing, o mao kini ang magapahugaw sa tao. Unsa niya makapahugaw? Unsa makapahugaw sa tao? Ang katong gikan sa kasing-kasing. Sapol, imong silingan nakadawat sa unsa ni walang gutom. O masay tawag kaning ayuda. Unya nilakaw, dili sarado ang balay. Pero nakabantay ka nga nakadawat sa walang gutom. Mutanong sa kung una, di man sarado ang balay sa atong silingan. Unya wang tayo bugas. Nakadawat magtungas ako, kawato na to ang tungas ako. Dis adagdikan ang imong una-una, dili sa kasing-kasing, maunay makapahugaw sa tao. Panangitan dunay mga chismis, mga unsariya, mga marites. Imo po nga pero ang atong silingan, ang iyang anak na nabuntisan gikas Manila. Imo po itong itabi, ayaw siya pa. Ang atong silingan, ni atong Manila, pag-uli ni buntis, way karong umahan. Maunay makapahugaw sa daw kantong nagagulang nga gikan sa imong kasing-kasing. Apan ang musunod, wala ni maghisgot o kanunon. Panayon, versikulo 19. Kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang mga daotang hunahuna. Kay gikan sa kasing-kasing mugula ang dautan hunahuna. Unsang hunahuna ang dautan? Pagbukno, O papapatay, panapaw, kanang iapili mo ng imong silingan. Sunod, pakigilawas, pangawat, mangawat, saksik baga, mamaga, o manunti sa mga magpasipala. sa lubog. Kana sila igsoon, di kana sa kasing-kasing. Panapaw, magpatay ka, mayroon ka, waya ka din patay nga, uya na planuha. Di plano na basta magpatay. Kadang mangawat, way nangawat nga wala planuha. Kaya ako nagagi ko anak sa una. Sa wala pa Diyos akong kinabuhi. Mangawat ko. Pero wag ko maguna-una kanang magawat na dito kawat. Planuhon nga doon sa diha mo agi. Kung niya ko makawat na, pag may bawaan ko, musibat ko. Di plano, kana maunay nagkapahugaw sa tao. Versikulo 20. Mao kini ang mga nakapahugaw sa tao. Maunay makapahugaw sa tao. Apan ang pagkaon nga walay kupang Walay hunaw. pangunaw. Walay pupang hunaw. Hindi makapahugaw sa tao. Okay, hindi ha. Ang mga parisiyo sa una, mangaon sila, dili manghunaw. Pero naa sila balaod. Katong akong inahan, gikan ko sa basakan. Kunya, ang akong kamot hugaw kay gikan sa basakan. Pero ni uga na. Uga na ba? Dili basa. Pero uga. Pero hugaw ko, hindi mga lapok. Pag abot sa balay, pag apli na ko, kita klubas lang ka, nanay kamuti. Kamuti bang ilong akong puniton. Ditso, panitaan sa kamotra, kaunon. Ingon si nanay, pagkahugawan ni badaa. Di man manghunaw, pagkahugaw sa kamot. Ang giingon sa Biblia, dili mao'y makabaw kabuti pasabot, ang mga parsiyong iskriba sa una, mangaon sila ni manghunaw. O niya nakita man sa tinulan ni Ginoong Iso, ang mga tinulan ni Ginoong Iso, mga manghunaw, nakita man sa mga parsiyo, ingon man daw, o kanawang imong mga tinulan, nangaon mo manghunaw. Balaon nila na kung dili manghunaw nakasala. So, ingon si Ginoong Isos, dili mo'y makapahugaw, bahala na na yung manghunaw tag dili
Di na makapahugaw. Mukha o gikakaroon, uli ka dito sa inyo. Isa pag ikaw, di mo nang iyong kigol. Unawa na di mo gamay, di mo ka naman abon. Di na mo makapahugaw di mo. Kauli ka muna, di na mo makapahugaw. Ang makapahugaw sa kani, ang gikan sa kasing-kasing, kanto mga chismis, kay kini nga bersikulo, wala ni maghisgot o kay pagkaon. Ang isgutan din ang isaway ni Ginoong Hesus sa mga Pariseo, kadtong mga tao nga nagunahuna nga ang mukaon nga dili makapanghunaw, maunay nakapahugaw sa tao. So habang sabtan nga kadtong nga mga butang di makapahugaw, pero doon ay makapahugaw yung tao. Bali atong tunan ra. Unsa man yun ni ang makapahugaw sa tao? Levitico Kapitulo 11 versikulo 3. Niya natakaroon sa makapahugaw yun. Kaya katugalina, di mo ito makapahugaw. Okay. Niya nata sa Levitico makapahugaw. Levitico 11 versikulo 3. Katong tanan nga may kuko nga pikas ug may tiil nga buak o nga nagpangusap sa taliwala sa mga mananap kini maoy mahimong sukan-on ninyo. Okay, imo ng Biblia, ang tanan nga mga mananap nga may kukong nga pikas ug may tiil nga buak ug kini nagausap sa taliwala nila, kini maoy pagkakanon ninyo. Karon, unsa man nga mananap, pangutana ko, unsa man nga mananap sa imo ka sister, sa imo lang ko nauna, unsa nga mananap ang may tiil nga pikas ang kuko? Kada mananap ba? Karabaw, correct. Ang karabaw pikas ang kuko, di ba? Buak pa yan na, nagsanga pa yan ang duha. Di ba? Baka, pikas ang kuko. Mao naging sa Biblia, ang tanan mga mananap nga may kuko nga pikas ug tiil nga buak ug nagausap sa kinaon, kana sila maoy angay ipakaon sa Ginoo. Versikulo 4 para ato nabisabtan. Apan sa mga pangusap kung sa may kuko nga pikas, Doon na sa nag-ausap. Pero dili ako ko pikas. Unsa man? dili ninyo bagan o kini. Dili ninyo kanon. Sa ato pa, ato ni madayan ang ilhanan nga ipakaon sa Ginoo. Unsa man mananapa, hayo pa, ang muusap sa kinaon, pero ang kuko, dili pikas. Dili. Ang baboy, pikas na. Muragabaw, ang tiil. Kabayo. Di ba? Tibuok ang kuko sa kabayo? Camel. O, kamil. Maunay ilhanas Ginoo. Grabe ilhanas Ginoo. Ilhanan na gina. Muna yato mandayan ang mga ilhanan. Kabayo. Malayo, pupasa. Ang kamilyo kay bisan pa kini nagpangusap kini walay tiil nga pikas, mahugaw siya alang. Sa ato pa ang kamil, muusap sa kinaon, pero dili pikas ang kuko, kada sila hugaw. Versikulo 5. O kang kuneho. Kung sa may laing terminus yung niho, ano ba kilaga? Okay, rabi. Correct. Malayo, okay? Kaya na nagpangusap at panwalay kuko nga pikas, mahugaw kini alang. Ang rabbit, mga ilaga, pero doon na yung mga Ilocano, pusok-pusok, sa mga naon na. Wala, maapikas ang kuko, pero wala mag-usap siya ng hugaw. Versikulo 6. Ang libre. Kaya nagpangusap at panwalay kuko nga pikas, mahugaw kini alang kini. Unsa ba yung termino pala yung dalisin sa libre? Mo nakabayong pintik-pintik. Kanang putik-putik. Mga kabayo. Makita nimo sa Discovery Channel, sa mga sa YouTube, kanang mga putikon nga mga hayop. Murag nga pong kabayo. Libre ang tawag na. Muusap ka po na sila ko. Pero tibuok ang kuko. Walay kuko nga pikas. Kana, di kina, ipakaon sa Ginoo. Hugaw kini alang kaninyo. Kini ato mga kaisunan. Ang ato karon gitun-an, mga kamatuoran na gyud ni nga mabasa sa Biblia. Amo gining ipaabot ninyo, no? Wala mi nag-imbitang kay para pasakitan mo, nay. Wala mi nag-imbitar ninyo para dauton mo. Dali lang, dali lang, napasod na, dali lang. Kaya, isa mo ito, ato dito, ato ano ninyo? Ha? Tumasik pa niyo ba? Dali lang.
Sige lang, kaya namati mo, naglingkod mo diya. Sige lang, di alam mo. Doon na yung mga tao, managunahon na kung mag-imbitar nami o wali mo na sister no, na amo mong pibawon na. Kung mag-imbitar nami kay maghisgot as pulos Ginoo, ingno nila ang ilang mga sakop. Ayaw mo nga to. Mga bata, dili pa toon. Asawa mo ato, masukong bana. Ang bana mo ato, masukong asawa. Nga nung ato mo ka, magsabanista ka. Grabe ha. Dili tukutan. Kaya pagkabot dito, dautot ka. Kining amo igsoon sa tinod lang, nag-imbitar mi, wala mi mag-imbitar kay dauton ang isig katao. Wala mi mag-imbitar kay pasakitan ang isig katao. Wala mi mag-imbitar kay papalhinon mo, pagsabanista mo, wala mi mangingon anak. Ang pulong sa Ginoo kay among ipasanto. Kining among isulti dinhi kamatuoran gini kay naatay bersikulo sa Biblia. Ngano man nga maingon man ko nga wala ni mag-imbitar kay pasakitan. Kay dito igsoon suntihan kamo. Nagwali ko dito sa Surigao Sur. Unya doon ay tao nga masakitan. Kay doon na mag bersikulo sa Biblia nga wala muhaom sa ilang doktrina. Kaya bitaw nga muhaom. Siyempre, ikaw sister, ibutang ko na kay Gibarugan, no? Siyempre. So, na ay bersikulo sa Biblia nga imong gituhan. Pero kung imong tugkaron, wa muhaom. Ang imong Gibarugan, wala muhaom sa bersikulo. Niya, sakit pa na. O, karon nga. Bersikulo 7, padayon. At kung hindi ko sabutan, ha? 7. O. Ang baboy, kay kini may kuko nga pikas. Ang baboy, pikas sa koko, murag kabaw, di ba? Ang tiil, koko pikas. Ang kabaw, murag nga po. Okay, ang baboy kay may kuko nga pikas, O may tiil nga buak. tiil nga buak sa mas kabaw. Apan wala magpangusap. Wala mag-ausap sa kinaon. Mahugaw kini alam kaninyo. Dili gini tumo-tumo na to ha. Kani, wala dili gini kay doktrina sa Sabatista. Ato ni galingon kining nag-ausap. Ang uban, may nga, nag-usap ko ng baboy. Ikaw diyan na usapa. Ang punto din mo, ang kabaw, bisan kung imong ipasilong sa ilalong sa landong sa kahoy, o imong dadoon sa suba, imong patunaon, o dito sa lapok, bisan naglubog siya unsa iyang reaksyon. Nag-usap. Di ba nag-anak ang kabaw? Mo na nakita ni mo, grabe ang ihanan sa Ginoo. Sabi ni mo, tinuod lang, kung dili gini na to, ayohon bitaw pag tagat, dili na to ayohon sa pag sabot ng pulunga, makaingong kita na pa. Mag-anang ang kabaw. Ang baka, ipasilong. Bisag magbarog ang baka, bisag dili isilong, hilabi ang kainit. Di ba anak? Maunay ilhanan sa nag-ausap. Ano man? Inikaon ni anang mananapa, paspas sila kaon. Kasabot mo ng kabaw, nga paspas na kaon, kay abot sa las 8, idaro ta. Niya paspas na kaon. Kaya kung mapay na niya panahon na sa las 8, hunahuna sa kabaw. Gutom tayo ni ikabaw. Paspas na kaon, mauna nga, busog na ang kabaw, kung imo siyang itrabaho, imo siyang patunaon, musika abna, pamina, ako mag-uuma mag yun ha. Ingani, mga iso, mga igala. Musika magkabaw, dito sa loob na sa suba. Ipatunan niyo sa loob sa balay. Mana, mubalik ang iyang dikaon. Pag-abot sa babuti ang usapon, baday ng kabaw. Baka, di ba ba? Pinuho na niya. Pinuho ba yan namin? Nakibutang-butang. Mauna ang ilhanan sa Diyos, pikas ang kuko, apa nag-usap sa kinaon, maunay ipakaon sa Ginoo. Kini maoy kalanon ninyo. Ang baboy kay may kuko na pikas, mura kabaw. O may tiil na buak, kung lagi kabaw, apan wala mag-usap sa kinaon, nag-ingon ng Biblia, wala mag-ingon na nag-ingon ng Sabatista, nag-ingon ng Biblia, mahugaw kini alang kanino. Dili ni among igo naman tagbasa. Kung namingon ko nga, wala mo na mo imbitar kay pasakitan mo. Kay doon ay bersikulo sa Biblia nga wa yun mo haom.
Kaya ang uban, ipagkaon lagi, kadili lagi makapahugaw. Di man na mao'y punto'y pasabot sa Ginoo. Ang Ginoo malingon, o ang baboy kay may kuko nga pikas ug may tiil nga buhat apan wala magausap sa kinaon hugaw niya ang kaniyo. Versikulo 8. Masig isulti. Sa unod dili dili kamo magkakaon. Sa unod sa baboy ha? Sa unod sa baboy di yun mo mugaon. Padayon. Ang dili kamo magahikap sa mga lawas nga matay niini. Grabe ha? Bisan paghikap din. Ako bitaw. Sa una pareha ba yata pagtuo? Pareha tagpundok sa una. Sa diha nga akong gibasa ang Biblia, sa tinuod lang may sunod-suntian na mo. Wala ko na Adventista, wala ko na Sabadista, kaya nang tawag ng Sabadista. Kaya nagsiminar ang Sabadista sa amo. Di na mo edison. Wala ko mag-Sabadista, kaya i-studyuhan ko sa Sabadista. No, di na mo edison. Nganong nag-Adventista ko, na Sabadista ko, kaya gibasa ko ang Biblia. Ug ang Biblia, di man na ipakaw na baboy. Unya kaya ang Adventista mao man di mga ng baboy. Muna nahisulod ko nini nga pundo. Muna ang labi tinuod. Wala ko na Sabadista kay Bible study ko sa Sabadista. Wala ko na Sabadista kay nagsimbang ang ang Sabadista. Mayon sila, kung sa imong reliyon ran Sabadista, amo di ka mukaw baboy. Rason dili man na mao. Nagsabadista ko kay di ko mukaw baboy. No. Di ko mukaw baboy sa tinuod kay dili ipakaon sa Ginoo. Ano klaro? Ugma dugangan nato niya itong mapagtuon. Sa ito pa, ang baboy dili ipakaon sa Ginoo kay hugaw kini bisan pa sa paghikap sa ilang lawas nga patay. Sugoon ko sa akong ugangan na Adventista na ko. Tibo mami. Sa akong ugangan, akong ugangan kay kapiruan itong baboy, ako sumukaon. Kaya ako kusog ako kung kaon sister sa una. So, ako magbasa sa Biblia. Pero sa diyang ako nabasa sa Biblia, ako kining Biblia. Kung doktor na magdili, ang tao buto na. Maislo ka daw, kaya high blood, pagkabot sa doktor. Ngayon ang doktor, high blood ba ka? Tambalon sa doktor. Abot sa kasimana, mayroon ang doktor, pwede na ka muli. Mayroon ka, Dok, muli naman ko, kung saan nagibawal. Dili yun, mayroon ang doktor na, kaoblitson. Amo kabati, doktor mo yung kao baboy. Kailang na-stroke. Mo yung doktor, ayaw na kao baboy. Ayaw na kao na matambok. Mga lukon, alimango. Pero, kung doktor na konsulti, ang tao totoo na. Biblia ang magsulti, dilituhan sa tao. Magkada kong sa'yo. Ang Biblia nagsulti, o ang baboy na bigas ang kuko, para wala makausap sa kinahon, hugaw niya lang kaninyo. Sa unod niya nilili mong kao. Biblia man nagsulti, igo na kuspo basa. Pero kung amo imo ni ibasa sa mga tao, nga wala pa maestro. Haba mo to. Pero ini kasakit, doktor na magdili, mutuo na. Mauna mga kaigsunan, ingon ang akong ugangan sa una. Bernard, lakaw sa Madrid. Munsam ko, papalit ko karning baboy. Nasa Batista pa ko, pre. Nagabiblia, versikulo 8, o sa kani, dili, palayo na o sa nalabasan. Sa unod dili kamo magkaon o dili kamo magahikap sa mga lawas nga patay niini. Bisan pa paghikap, sister. Sa patay pangalawas sa baboy. Dili pwede. Di na sinultihan sa Sabadista. Sinultihan as Biblia. Igo na rin basa. Bisan di ay na paghikap, nagkakarni patay. Nabaya na, nagkakarni buhi. Pwede siguro ito hikap sa baboy. Kalang buhi. Tatawa na ito. Kana. Ang ato lang sundon, di ta mukaon sa unod sa baboy, o di ta mahikap sa lawas nga patay. Pero bisan wa ka mukaon sa unod sa baboy, mahikap ka sa lawas nga buhi, pwede na. May kapa, karon, kung na may baboy, ako'y magapos, kay inyong ibaligya, ato ako sa balay, ako'y magapos. Unong ko katuig nagnegosyo baboy mo na klaro. Paliton ako ang baboy buhi sa Surigao Sur, sa Madrid, partida. I-deliver na ako sa Surigao City buhi. Si P. Iskandor ang among buyer. Unong katuig. Kanang 80 kilos na baboy. Karon siguro din ako pasalik. Pero 50 sa 60, kaya ko pa na. Sa una, iskagatos ka kilo nga baboy. Ako na usap gapo sana. Why na eh? Ako na. Sa usa ka simana, Bladenberg, kaduha mo deliver sa Surigao.
Deliver ko ta 14 ka po. Niundang ko, abin mo, niundang kong negosyo pagpalit ng baboy. Ito pa noon, hindi po ko adventista. Niundang ko pa itong negosyo sa baboy. Kay gitulis ko sa nabinta. Mali, klaro. Pero pag tulis sa amo sa nabinta, padulong pa mi sa Surigao, nagkarga pa kong baboy. Unya, kag ipadaplin man sa kyanana mo, sa tulisan, ingon ang tulisan sa driver, kinsa may negosyante, nakasakay ni mo. Ang driver, kay ditudlo mo ko, pre, na negosyante, boss. Pero, baboy ang karga. Ingon ang tulisan, panhiya. Ingon dahil dito, pre, ang driver sa ako. Dito magsilaw, hoy, katong tagias baboy, panaugon, ako naman nakapatan. Gidala ko dito sa tulisan sa ngit-ngit. Pag-abot sa tulisan ko dito sa ngit-ngit, abin mo sa isang tulisan, unsa may imong negosyo. Iko, boss, baboy. Naababoy na ko, 14 ka po, na-staplon sa sakyanan. Banigan naman na mo itong sakyanan, dagkong sakyanan, katong double time, banigan na na trapal. Pag banigog trapal, dito ang baboy, kunya, kapuso ni mo. Hinimbis na pagkakapos. Kaya kung pagkapuson ka sa baboy, Brother Bert, bisag tulor kabuk dito sa taplo, dili ka makabao, kuha ka rin mga taga. Pero 14 kabuk baboy, dili ka tuhan ang kadako sa sakyanan, maingo 14. Hinimpis. Maayog ko diha. Mauna mga kaitsunan, karon kigingnan ko sa kumugangan. Nard, lakas Madrid. Magun sa man, pagpalit o karning baboy. Nagadiman ka pahikapon sa patay kalawas, kaya tintista naman ko. Bisan pa sa paghikap sa lawas na patay. Abi mo, ipatagdag kong karning baboy dito sa akong ipalitan, ikaw tagdaradaan. Kung man nagtagdag, layo, kaya kung kamot sa silupin. Lagi pahikap. Yan sa tulisan, pre. Sa dihan ang itulis ko, ingon ang tulisan. Iko, sir, abos, baboy man akong karga, wapay kwarta. Naapisin ko sa isinta, bakit mani? Kung uso man itong plimani sa una, naghangkong plimani sa kita ka. Kaya pagkaragara, nag-iba na yung daghang kwarta, pag-ana mo ipitong plimani kwarta, may anak ka doon. Pero piki lagi. Kaya ingon ang tulisan, pili yung kwarta, kung ako isinto sa isinto. Kaya kung ingon ang tulisan, tagay kong baboy, may yung pagpili. Na, maray mong biyod-buyoro na tungas bukit sa nabinta. Dak, paninoon ka. Niundang ko igsuon pagpamalit og baboy, dili kay niundang ko kay sa balista ko. Niundang ko kay gihiringan ako diri sa diha pa ang terminal sa Caltex ka na pagsakas Kapitol. Di ba diha ang terminal sa una? Pagsakas Kapitol? Mauna ang terminal sa una. Diha. Sa una sa Kaskan, pero pagbalik sa Kaskan, diha dito ang terminal sa Kapitol. Ganang Caltex lagi. Diha yung tumot. Ang pansauna, dihiringan ako igsuon sa una, tulisan. Kaya pag deliver na kong baboy, pag-abot sa terminal, doon ay suguon sa, doon ay mga tao hiring ni mo. Kisa tag-yes baboy, ang pagkutano ng driver, nanganaw na tanong pa sa ilo, kay terminal naman, ako na yung mamanaog kaya baboy, di man sa terminal diskarga, at kung masyatik, kaya dito man ang, supay tawag ka ng ihawanan sa baboy? Slaughter. Di ato na may diskarga. May mga madong kawata ang mga tao. Kisa tingin sa baboy. Naaliya. Ikaw nagyaw. Boss? Oo. Siya, aman yung madata ni. Engko kan pinis kan doon. Palito ako ng po. Hindi pa pwede na akong ibalit niya. Kaya, isak pa ni. Kaya amin mo, mamalit ng baboy. Palito na palito buhi. Kung amo nang ikarga, pag-abot sa sakyanan na matay, paliton nga po ni P. Iskandor dito. Bukulian ra ang kapital. Kung pilay kantidad sa baboy, ibutan ko 1,000, 2,000 na wala siya. Basta kay gipalit niya, basta lang maulian kay patay man. Abi ni mo nga nung mamatay, namin mamatay magsabi, kay magsabi ni tagalaon na pa mas kadlaon. Maglugi ka nito. Nano mamatay ang baboy? Busog kaayo. Pagkauno na kung kinaguns lubi, butong kay pasing mo risiko. Maunay teknik, busog ang baboy, kapuso na ko tagalaunas kadlaw. Busogin ako kay tiyan, kunya magtikong ko ang baboy, mag-abot ang tiil, abanti sa una. Pag-abot, di makasuka ang baboy, mamatay. Pag-abot sa Surigao, bayaran iti. Isang patay. Karon, kung mo sikrito kang baligya sa baboy sa terminal,
O sige, kay abaso na lang mahal. Kay Sipi, palit ni Pisa una, 25-50 ng kilo. Palito na mo sa Surigao, 20. 25. Doon 50 kami ka ng kilo. Pero Sipi mo yung plitis mo, baboy. Di, namalit lang kong baboy, kaya sa tinoon lang, kung mamalit kang baboy na dili ka limbungan, gamay na na siya. Paniklaro ng istorya. Kusog ko malimbong. Limbungan ginagong timbangan. Kanang espada nga timbangan. Ako pahwira na. Ako nang trabaho. Mauna mga kaitsyonan. Karon kung musikrito ka kay balito na ito ng 30, na simpi 20 city na. Ibalik yan mo sikritong duha. May bawaan ka ni Ping na iyang baboy. Ibalik yan sa terminal. Pag abot ni mo sa Siate na ay baboy nga namatay, dili palito ni Ping. Danon naman mo din ang baboy yung patay o buhi, diskargan mo sa terminal. Mauna mga kaitsyonan. Balik ka. Ang baboy di yun ipakawan sa Ginoo bisan sa paghikap sa iyang lawas na patay. Bersikulo 9. Sa mga nagapuyo sa tubig. Sa mga nagpuyo sa tubig, kung sa'yo puti pasabot, isda, kay kato, hindi ipakawan sa Ginoo itong ibasa, mga mananap. Mga mananap. Okay, sa tubig. Padayon. Kini maoy makaon ninyo. Kung sa may atong pagkaon, ipakawan sa Ginoo. Ang bisan unsa nga may mga kapay o mga himbis. Sabi pa, ang isda na dunay kapay o dunay himbis, Tilapia. maunay ipakaon sa Ginoo. Padayon. Nga sa tubig, sa dagat o sa mga suba, kini mahimo kanon ninyo. Sa ato pa, ang uban bita maingon sila. Ang sabalista di mo kaon o isda wa himbis. Pero mo palit yung isda, himbisan pa. Pinilusog po na. Di ko no mo kaon, di ko no mo palit yung isda na wa himbis, di mo kaon wa himbis. Pero mo palit yung himbis, o isda, himbisan. Apa yung takaon? Wala sila kasabot ba? Ang himbis usana kailhanan nga maunay ilhanan sa pagkaon sa Ginoo. Himbis siya na kapay. Versikulo 11, Yes. O ang tanan nga walay kapay o walay himbis, diha sa mga dagat o sa mga suba o sa mga mananap, nga nagpuyo sa mga tubig, dulumtanan kini alam kanila. Okay, atong ning galingon. Ang tanan nga walay kapay ug walay himbis nga nagpuyo sa tubig ug sa dagat. Kay sa tubig kung pasabot sa tabang, dulong tanan. Mangutan ako. Sa imo na unsa mang isda ang walay kapay ug himbis sa imong pagsabot. Kanang isda ba nga walay kapay? Walay himbis sa isda. Dili, naay kapay. Kanang kapay bang ilangoy? Naay himbis ng pulis. Diri sa abuga, baka. Naan yung isda nga way kapay. Way kapay nga way himbis. Sa sa inyo wala. Kasili. Kasili. Pantat. Pantat. Huwag na himbis. Sa tubig na, dilitas dagat. Ito. O ito. Sa tubig na, dilitas dagat. Ang ito, dilitas dagat. Sa balay. Iho. Iho. Nukos. Way kapay. Nakita kang kapay ng nukos. Kugita. Way kapay. Kuyabutan. Walay kapay. Ilhanan na sa Ginoo ha. Na ako rin sa una na biruan. Kaya ganahan. Tinuod lang katila. Bayakwa na. Lagi. Masina mo bitaw ng gidili kay. Mabitaw ng gano'y. Gidili kay lami. O sa gani. Bersikulo 9. Padayo. Ososwa. Padayo. Sa mga nagpuyo sa tubig, kini maoy makaon ninyo. Okay. Kung man. Ang bisan unsa nga may kapay o himbis, nga naa sa mga tubig, dagat o mga suba, kini mahimong kanon ninyo. Sa ato pa, ang isda nga walay kapay, walay himbis, ilhanan na. Hindi na ba nga? Versikulo 10. Yes. O gandanan nga walay kapay o walay himbis, dili sa mga diha sa mga dagat o sa mga suba o sa tanang mga mananap, nga nagpuyo sa mga tubig, durumtanan kini alang kaninyo. Okay. Dili ni sinultihan sa sabalista, dili ni doktrina sa sabalista, ang isda di pakaon, ang kugitan, nukos, dili pakaon, iyan na sino. Versikulo 11. O kini mahimong dulumtanan alang kaninyo. Kung man, padayon. Sa ilang unod, dili ka mo magkakaon. O ang lawas nga patay niini, pagabatunan ninyo nga dulumtanan. Sa ato pa, ang mananap nga patay na, dili ni mo panita, kabaw, sampol ha. Kabaw, ipakaon na sinonay. Pero pananglit na matay, kay nahigog.
Pag adto nimo dito kay imong balisyon na matay ng kabaw, di na pwede ipakaon sa Ginoo. Makaingon ka ano, di ba pwede ipakaon? May pagkaon man daw kay nag-ausap na sinampikas sa kuko, pero di pwede ipakaon sa Ginoo kay patay na. Grabe, mao na ilhanan, pero ang mga tao patay na, ang negosyohon. Versikulo 11. 12. Ano siya? Bisan unsa nga walay mga kapay, walay mga imbes diha sa mga tubig kini tulugtanan ang Okay, 13. Bisan wala basta way kapay, way himbis, sa tubig magsanagan, dulong tanan. 13. og sa mga langgam. Ari na puntas langgam. Ini pagabatunan nga tulugtanan alang ganinyo dili ka mo magkaon ini kay kini tulugtanan Unsa ka langgam di pakaon? ang agila Agila di ginay pakaon sa Ginoo. Dunod. ang magdudok mo sa bukog Magdudugmok sa bukog. Kana bitaw kanang ibudak ko bisan sawa, bitin. Di man na sila lamo yung dili. Dunod ng bukog. Agila. Mag-agila. Dugmok na. Tugbukong niya. Grabe ha. Ilhanan na na ho. Versikulo 14. ang ismirihanon ang banog Banog, di ginay pakaon na. Klaro sa Biblia. Di ginay pakaon. Kumusta pa? wetre ingon sa iyang mga mata Ingon sa matang. Versikulo 15. ang tanan nga uwak Uwak, di ginay pakaon. Ha? Nangitok yung Biblia sa Biblia. Uwak. Kumusta pa? ang abistros Abistros. o ang mananagit Mananagit. Buti pasabot sa lang ipasabot sa langgam na mananagit. Kanang? Waknit. Uwak o saba. Waknit. Waknik o saba. Banog. Di na ipakaw sino. Malitok ko ng banog. Okay, ato pa tayo ng basa. o ang laro o ang manaol ingon sa ilang matang Grabe, mga pensionan. Ilhana na ang nabili ipakaon sa Ginoo. O sa versikulo 17. o ang bakaw o ang gamaw Bukaw na. Bukaw. bukaw Bukaw gabaw, dili pagkaon. Kung sa ba, lapay ka ng tugak. Tayong lapay ka ng tugak, kailang tugak. Oh, dili na ipakaon. Kung sa ba, versikulo 20. o ang kalamon o ang pelikano o ang langgam nga mananagit o ang hiridyon o ang taon Tanan mga mananap o langgam nga mananagit di na tatawag sa Ginoo. Versikulo 20. ang tanan nga mananap nga nagakamang sa uta At hindi na punta sila kamang. Kanina, tubig, no? Punino sa mananap, sa ibabaw. Katong kabaw, baboy. Sunod sa tubig. Kung sa'yo batubang sabot, katong mga isda. O, ang kalanggaman, humana. Sa mga mananap, nga nagkamang. Ben, gamang silta nga pakan pakan nga may pakan. May kagat, may pakan. nga magalakaw sa upat ka tiil kini dulungtanan Okay. Unsa man mananap, pangudanan ko ni Punay. Come on, sister. Unsa man mananap sa inyo muna-una. Ang upat ang tiil nga nagkamang sa iyo ta. Nga di ipakaw sa Ginoo. Natay pako. Ha? Pakan. Di ba kuri? Ibig. Dili na ipakaw sa Ginoo. Kanang naay pakan, kanang naay pako. Unsa kanang naay paak, unsa may naay nagkamang. Nga naay paak. Tanga. Kagang kuri. Kusa na ba? Kagang. O kagang lagi. Alimango. Alimango. Tanga. Lambay. Lambay. Kasa. Dili na ipakaw sa Ginoo. Grabe ang hilana sa Ginoo, no? Nagkamang. Kung yan ay paak. Napoy nagkamang, way paak. Ibig, bibang, sawa. Bitin. Grabe, kadaghan. Dili na doktrina sa Sabadista. Iya na sa Biblia at Bibasa. Abing mo sa origal, ha? Ibidal mo na mo para masayot ka sa mga kamatuoran. Aron pagkapot sa katapusan, di nagita magipatid. Basically, munya! Wala na. Ang tanan ng nagkamang. Mga dunong tanan. Ang pang tanan. Unsa may dangatan kay hapit na itong oras. Nilapas yung nagamay. Unsa may dangatan sa mga tao nga mukaon niini. Kato bang mukaon, dili mo tuo sa pulong sa Ginoo. Tuo mo ka ng Sabadista. Mukaon dyan. Unsa may dangatan. Be? Sa 66, versikulo 15 sa Isaiah. 66.
Bantayin niyo na, kay butungan na na question of ba, 50 ang premium na. Lagi. 66. Versikulo 15, Isaiah 66, versikulo 15. Kaya ni nakaroon siyo ba, muani uban ang kalayo. Sabi pa mo anhi ang Diyos, magdalag kalayo. O ang iyang mga karo Ang iyang mga- sama sa alimpulos. Ang iyang mga sakyanan, karong sa Lipulos. Kanya, Aron sa magpahamtang sa iyang kasuko. sabi pa mo anhi ang Ginoo, magdalag kalayo, ipahamtang na niya ang kayang kaligot-got. Padayon. Uban ang kabangis o sa iyang pagbadlong uban sa mga siga sa kalayo. Kay, di pa ibalo lagi ang tao. Di batlong. O di rin maminaw. Versikulo 16. Kung sabi na mo. Tinaagi sa kalayo si Yuba, mubahamtang sa hukom. Versikulo 6. O pinaagi sa iyang espada, gabaw sa talang unod, o kang mga pinatay ni Yuba daghan. 16 ba? Ano ito? 16? Di City. O 17. Sitting. Katong nagabalaan sa ilang kaugalingon, o nagaputli sa ilang kaugalingon, Kung sa may buti pasabot, katong nagbalaan silang pagkalingon, buti pasabot, nga bisang gidili sa Ginoo, kauno nila kay lami, nagbalaan silang kaugalingon, o nagputli sa ilang kaugalingon, palayon. aron sa pag-adto sa mga tanaman sa riyo sa usabiha sa taliwala, nagakaon ug unog sa baboy, Ang tanan nagkaon sa unog sa baboy, klaro. Palayon. o ang dulong-tanan, Huwag dulong tanan. O sa ganito man dulong tanan, katong ipabasa na to ba? Mga nukos, alimango, mga tanan, dulong tanan. Isa ba? o ang ilaga, Ang ilaga, ang baw. silang tanan magadungan sa pagdagat, Pagdangat. sa katapusan nga ingon si Yuba. Nag-ingon ang Diyos, ang tanan nagkaon sa dulong tanan, unod sa baboy, nukos, ug uban pa nga dulong tanan, mga nagakamang sa yuta, magadungan sa pagdangat, nag-ingon si Yuba. Busa, unsa may tambag ka na to karon. Katapusan nga bersikulo. Dunay tambag ang Dios na to. Deuteronomio Kapitulo 30, versikulo 19. Dunay tambag. O kini nga tambag mga igsoon. Ato Deuteronomio 30, versikulo 19. Be? 30, versikulo 19. Sinabi, isangpit ko ang langit o yuta sa pagsaksi bato kaninyo ni inin adlaw. Okay, ingon ang Biblia ha. Gisangpit ko ang langit o ang yuta sa pagsaksi kaninyo niining adlaw. Nining orasa sa ato karon nga pagtuon. Padayon. Nga gibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi o ang kamatayon. Okay, walay lain buhing saksi nato karon ay sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Wa ilay saksi mao ang Dios. Ang Dios igsoon nalipay nga nagsulong nato ron sa pipila ka kabuokan ng Ginoo sa pulong sa Ginoo. Nalipay din ang Ginoo. Nalipay ang Ginoo nga dunay mga pipila nga among dinapit nga nisano. Nalipay ang Ginoo ni. Pero naingon batayan na to, naingon ang Biblia. Gisangpit ko ang langit, ang yuta, sa pagsaksi batok kaninyo. Ulay lang saksi na to karon ning adlaw ng Dios. Apa naingon sa dinhi, ibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon. So kita lang ang punto. Naa ang kinabuhi kung mutuman ta sa pulong sa Dios, kung atong sundon dunay kinabuhi layon. Pero kung atong supakon ang pulong sa Ginoo dunay kamatayon. Muna na ingon siya, ibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon. Padayon. Ang panalangin o ang tunglo. Ang panalangin ug ang tunglo ibutan sa Ginoo. Usa pilia ang kinabuhi aron mabuhi ikaw o ang imong kaliwatan. Niini nga gabi mga kaitsuna. Nangingon ang Biblia. Ibutang ko sa imong atubangan. Sa ato ba atubangan? Doon na kinabuhi ang mutuman ni ini makabaton sa kinabuhi dayon. Ang musupak ni ini kamatayon. Ingon ang Biblia. Ibutang ko sa imong atubangan. Ang Dios mo'y saksi ni ini. Ang kinabuhi o ang kamatayon. Apan nangingon siya? Apan pilia ang kinabuhi
aron mabuhi ikaw o ang imong panimala. Kung doon na mo yung mga pangutana may tungkol sa itong ato na ito pa ko.